Atong gilaag diri ang Judith Puting Bato. Pakita natin ang view. Nice. Ikanis tumipi nga falls na tubig. Wapo kay view. Credit cards and the scammers, getting no licks in the back. Natin karon sa view deck Puting Bato. So special ning coverage atong gilaag diri ang view deck Puting Bato. Makita natin ang view. Mao dito ang overlooking Puting Bato. Sa dubaw nga part. Gaya na dito ta sa ubos to sa tumipi nga kanang sapa. Nice pero view bugno kay ang tubig. Atas Puting Bato sa ubos nga part sa tumipi. Na diri nga view nice. Hopefully pwede ta makaagi diri. Ya kaya lang tubig. Kanis tumipi nga falls na tubig. Wapo kay view. May sound diri oy. Took the lean in the family, credit cards and the scammers, getting no licks in the back. Legacy.